Gihimakak ni City Councilor Iron Mark Nakaya nga adunay sakop sa Roads and Traffic Administration ang kadawatan og mga suborno sa mga patigayon nga giokupar nila ang kalsada tungod sa ilang negosyo o gihimong parkinganan sa ilang mga pribado nga mga sakyanan. Mato ni Nakaya nga i-report sa mayor kung ugaling adunay mamatikdan sa samang modus operandi aron matagaan og aksyon. Dugtong og ipasabot usab ni Nakaya nga ang balaod sa trapiko dili pwede nga basta-basta nga ikordon ang kalsada nga para sa public use. Dili ka na pagbayad sa RTA. Binuang na lugar kung namao galing nga panghitabo niya na i-report sa mayor sa Dakbayan sa RTA bisan sa legal office kay mo man na siya ang venue sa arbitration sa under sa traffic code. Ikaduha, ang ordinansa nga nagalatid lugar kabahin sa imong sulti nga na pwede pagparking i-allow ang pribado sa kana nga espasyo sa angan sa iyang negosyo. Ang probiso lang sa ordinansa is pila lang ka minutos ugaling may loading o unloading sa iyang mga materials. Pero kung ugaling gibutang na siya nga signage nga no parking, dili ka angayan nga imo ikordon. Kung ugaling open for parking, dili sad ka angayan nga imo ikordon kay for public use man na siya nga espasyo. As private property.